Maayong buntag, Pilipinas. Maayong buntag, kalibutan. Anian na sa inyong higala, Buki Kion TV aron magpadayag ug maghatag kaninyo og bag-ong storya. Daghan kayong salamat sa way puwas nga suporta, labi na kay Kulay TV og bawat buhay may kwento sa way puwas nga pag-share sa atong video. Labaw na sa atong mga solid nga mga tigpaminaw. Ug kung ikaw kay bag-o pa sa atong channel, welcome ug welcome kaninyong tanan. Ang storya nato karon kay atong tawagon og one-sided love. O kung sabi ni saya, ang gugmang akura. O karon atong bukikion ang iyang storya. Kung naminaw man ka karon, Lisa, ani ana ang imong sugilanon. Maayong adlaw sa inyong tanan, labi na sa mga tigpaminaw. Itago na lang ko sa ngalang Lisa. Di kaayo ko gwapa, labaw ng di maot. Apan, ana sila, charming ra. Nagsugod ang akong storya kaniadtong ako ga eskwela pa og high school. Di man ko kaayo, maayo og panguto, kaapan, pugihan ko nga estudyante og dasig sab magtuon. Ako gasugod na og pakigrelasyon katong naan ako sa high school. First year ko katong nagka-first boyfriend ko. Tungod lagi sa akong kaputli og sa ka-charming, ubay-ubay ang nakauyon nga mga laki og nagka-interes kanako. Matid pa, daghan ko og nauyab. Apan, hindi kami magdugay. Kay kuno murara kuno ang among mga relasyon, itandi kuno sa pag-ilis og bisti. Ing anak kuno kadali og kasayon mabaylo. Sa isa ka tuig, makanobyo ko og nakaubos na ang tulo. Sukad pa sa akong pagka-first year, hangtod ako nag-third year, maog kato ako mga gawi. Apan, nabago ang tanan. Katong aduna na bagong tapuan nga estudyante sa among eskwelahan. Si Romel. Second year high school siya, apan di mi mag-classmate, kaya aduna naman ko sa third year. Kung ako siyang ihulagway o sa siya kahisuraan o adunay dating nga batanon. Labi na nakadungag pa sa iyang kahimuot, kay tungod kabalo siya magbanda. Alo? Sa ka ng bagong estudyante no? In fairness, wapo siya niya, cute pa gyud. Maayo pa jud mo, banda. Plus points na kaysa ako aning mga inaning lalaki. Sa unang higayon pa lang niya makita si Romel, kaya aduna na siya'y nabati sa ulitaw. Ming undang nasab siya o pang-entertain sa uban nga nanguyab kaniya, sukad ming abot si Romel sa ilang eskulahan. Wala sad siya magnobyo. Iyang gipagpantansyahan ang ulitaw nga wakihibaw. Pagkakapagidaanin niya tawo no eh. Di na ako mangitaw lain. Isab ko makigrelasyon kung di man lang galing si Romel, ako mamahimong nobyo. Mingabot sa punto nga di na makaanto si Lisa sa iyang gibati. Ngadto kay Romel. Mura na kuno siya og mabuang sa iyang pagpantansya, maong gamog na siya og love letter aron ipahayag ang iyang gugma diha kay Romel. Unsa ka akong buhat kun aron mapansin ko diyan no? Unsa ka haog, maghimo ko og suwat para kaniya. Ako ipadayag ang akong mga gugma kaniya. Apan sa iyang kadasig, nga ipadayag sa laki ang iyang gibati, wa siya mahatagi og higayon nga
Ug iyang nasabtan nga walay interest si Romel sa mga kababaihan. Ug di ba ko ha, bata pa kini aron makigrelasyon. Nga naman ni ha, wa man gyapon ko niya tagi og tagad. Sus, di ba ko ha, di ba ka wala siya interest sa mga bae? Uy, di pwede akong gihuna-huna. Ay, o di ba ka, bata pa kaayo siya aron musud sa usa ka relasyon. Hangtod, crush na lang si Lisa kay wa man siya tagda ni Romel. Og nasabtan kaayo niya nga nabuang na ang iyang kaugalingon. Ay, Ginoo ko. Hangtod tanaw na lang jud ko ani sa layo. Pagkagwapo ug ka-cute jud aning tawhana oy. Minglabay ang mga tuig ug ako naa na sa 4th year high school. Ug si Romel kay naa na sab sa 3rd year. Oo, mas tigawang ko sa iha og isa ka tuig. Tuod, usab sa among mga barkada, adun na kami koneksyon ni Romel. Ug adun naming panag-ambit ug mga storya gamay. Apan, wala kaming hunong og pakita og motiba ngadto kaniya. Tungod lang sa isa sa mga barkada nga mahilig sa movies, adunay usa ka adlaw naghisgot mi og mga salita. Tungod lagi sa akong kabuang ngadto kaniya, akong pahuram ang akong VHS. Ug sa akong huna-huna, aron adun na may rason nga magstorya og magkita. Maunit jud niya akong gipaabot nga higayon. Mahilig paday ko ni siya og lantaw og salida. Usa ako kining himong higayon nga adun na kami rason aron magkita. Romel, mahilig sabdi ay ka og salida sama na ako? Aw, mahilig yun ko maong ginabuhat kong lingaw-lingaw kung wa ko'y klase o wa na ko'y buhaton. Mao ba? Na, tama ka ayo. Ano na ko'y VHS? Pasin baya o ganahan ka, ako katong ipahuram kanimo. Di ay? Ganahan ka ayo ko kung ganahan ka nga magpahuram ka na ko. Dako na kong kalipay. Oo, ikaw pa ba? Unsa man? Ugma magkita ta sa kantin aron tong dadon. Ano ihatag nimo? O sige, magpaabot ko nimo sa kantin para sa VHS. Sige. Haot siya ni mo, Lisa. Uy, karon na doon na mo'y rason nga magkita og mag-istoryahanay. Nagmalipayon gid ko kay aduna na may panahon nga magkita ni Romel. Bisan pa man sa gamay nga higiyon, ang ako alang, ako siyang mastorya gamay ug mapalipay gamay. Sakto na kana sa ako Basta makita na ako siyang nagmalipayon. Ug minglabay ang mga buwan ug hapit na ang graduation. Kay hapit na matapos ang katapusan sa klase, nagkasinabot mi nga magbarkada nga mag-outing. Siyempre, di ba mawa si Romel? Imbitado sab siya kay amo man siyang nahimong amigo. Ako kadtong gihandong nga maabot nga adlaw. Ug perti na ako nga paghinam-hinam nga makakuyog si Romel. Tungod pa, mingabot na ang taknang adlaw sa among outing. Kay tungod lagi ako gapahumot kay Romel, gahanda ko og ubay-ubay nga pagkaon og kasagaran ni adto. Paborito niya. Malipayon ang tanan nga nagkita-kita og naglingaw-lingaw sa mong outing. Apan akong dakong pagkadismaya kay tungod wa ming tunga si Romel.
Nasubo pagtaman si Lisa kay ang tao nga iyang gihandom. Wa ming tunga. Bisan pa man nadayon ra gihapon ang panagtakbo, apan wa naganahi si Lisa og nasakitan siya sa gibuhat ni Romel. Bisan pa man siya ray gahatag og kabuluhan. Sa pagpanghitabo, wag gihapon natandog ang akong gugma ngadto kay Romel. Ako ra lang gihapon siyang gisabot. Kay akong gisapantaha nga aduna siya importanteng buluhaton. Ug di ba kahawa siya suguti sa iyang ginikanan nga moadto sa among panagtapok. Pagkasakit sa akong dughan nga wa siya mintunga. Apan, Lisa, puno nga na ang imong ilasyon kay di mo nobyo nga kinahanglan niya og esplikar kanimo nganong wa siya madayon. Iyang ingon sa kaugalingon. Kung mig-abot na gyud ang graduation. Sa ikinalasang bahin sa maong programa, mingduol si Lisa ngadto kay Romel og minghangyo kung pwede ba magpa-picture. Ug aron di kaayo klaro nga iyang gikahimutan taman ang laki, iyang gidamay ang iyang mga barkada. Dili kini pwede. Wala na ko'y laing higayon nga makauban ako si Romel. Time pa sa. Maghuna-una ako og laing pamaagi aron kami magstorya. Ay, tama kini ang nasa kong una. Ako siyang hanggaton og pa-picture. Apan, akong sabayon ang akong mga barkada. Aron di kay halata. Romel? Wa na ba kay gibuhat? Wala naman. Aw, congrats di ay kay graduate na ka sa high school. Salamat. Aduna unta ko'y gamay nga hangyo diha kanimo. Aw, sige, unsa man ka na? Pwede ba ka o pwede ba ta magkakuha og retrato? Kitang duha og kundi ba kauban na mga higala? Aw, maura di na? Siyempre, pwede kaayo, kamo pa. Ning graduate na si Lisa og high school og ming labay na ang pila ka buwan nga wa na siya balita kay Romel. Anian ako sa college og akong paningkamutan nga mawala na sa akong dughan ug unahuna si Romel. Apan di na ako tuyua nga siya gyapon na ang naa sa akong mga damgo. Unsaon ko man kini aron siya akong malimtan. Tungod sa panghitabo, gisulayan ni Lisa og pangita og laing boyfriend. Aron kuno, malimtan niya si Romel. Apan wala kiniming gana kay pakya siya sa pagpangita og nobyo. Ay, unsaon man ning gayo man ako, Romel, ganong di man ti ka malimtan. O ganong di man ka mawas akong alimpatakan. Ganong hangtod karon ikaw ra gihapon ang sud ning akong dughan. Pasabta ko nuko ani akong gibati kanimo. Anian ako sa third year college, isip pa sa ka-estudyante. Kinahanglan na ako maghimo og sa ka-research og lakip na sa akong research ang maong pagbalik sa akong yutang na tawhan. Kay dito na ako pagahimuon or dito na ako napili ang lokasyon. Tungod ana, gaandam na ko sa mga test questionnaire. Kay aron inig pag-abot sa amua, kay moderitso na ko pag-survey. Sa wadamhang higayon, nagkita na sab mi pag-usab ni Romel. Nga ako, nag-inasarang laki na naibkan. Hala? Inukod pa kini akong nakita? Si Romel ba ni ang nasa akong atubangan? Kada ko naman niya og pagbako. Ni matsok naman siya og ni samot pagkagwapo. Ning lami na sabang iyang lawas ug nindot na kaayong iyang pamarug.
Nakulbaan ko pag-ayo o nataranta pag-ayo kay ako nasab nakita ang akong hinigugma. Pagkakita nako sa iya, wa na ako makabantay sa mga tao sa akong palibot. Pinasentro ang akong una-huna ngadto kaniya. Nausab siya pagtaman, apan ang kausaban niya kay mas labing nagpalalom sa akong gugma ngadto kaniya. Kung ikaw aniya sa akong kiliran, imog yung madungog ang pagpitik sa akong dughan. Itik nga imong madungog angan ni Romel. Buutan man si Romel kay tungod sa aduna kami kaaging komunikasyon ug nahimosab na ako siyang barkada. Sa way pagduha-duha, ako iyang gitabangan o gialalayan sa pag-apod-apod sa mga questionnaire. Ug abi nako nga sakto nagkatong iyang tabang sa pag-apod-apod. Apan, iha pa kong gihatod paingon sa among bahay. Sa bago pa man kami nagkadaiyang daan, iya kong giimbitar nga magkita ko nami pagkaugma. Sa way pagduha-duha, mingtando ko sa iyang imbitasyon. Sa paglakaw ni Romel, di na ako matago ang akong dakong kalipay. Nga murag, naku og gibayaw sa kamaya. Kay sa wadam ha, ako nasab nakita ang akong hinigugma. Hinigugmang ako ra. Lisa, bakante ba ka ugma? Ugma? Bakante man. Lara ko sa bahay, nga naman. Aw, kung bakante ka, pwede ba kita pwede ba ta manglaag ugma duha? Okay ra sa imo? Naoy, kinsa man ko para mo di. Siyempre, mong sabay jud ko nimo. Sige, ugma. Unsa man sang orasa? Maayo. Sundoon ra tika diri ugma sayo sa buntag mga alas 4 siguro sa hapon. Kahit tungod ano na may sakinan si Romel, iyara kong sapon sa bahay. Kay aron mo adto ko na miog downtown. Wa kahibaw ang daga asa sila paingon apan. Wa siya mag-atiman kay ihang nakuyog si Romel. Asa ba kami mga tuanin ni Romel ron eh? Oh, bahala na. Basta kay kuyog na ako siya ug ako siyang masolo karong adlaw. Ug mas labing maayo kung madugay kami. Ming abot nami sa downtown ug dako na kong kalipay kay gidako niya sa paborito namong kananan ngadtong mga high school pa mi. Malipayon kaayo ko nga nagigkaon kaniya ug wa na ko damha sa oras nga gabi na di ay. Tungod ana ming adto mi sa usa ka imnanan sa downtown nga adunay karaoke. Lisa, okay na ba sa imuha nga muhapit ta og imnanan? Chat-chat ra gud. Ginagmera. Relax ra pud. Aw, ikaw bahala. Wa may problema sa ako kay kung maunsa ko ni amang kamo salon ako. Ming abot nami sa usa ka imnanan ug naglami ang among kanta-kanta hangtod sa kami nga hubog. Kay tungod lagi ako medyo tipsy na, nawa na akong kauwaw ug dito na nakahigayon. Ako nang gipadayag ang akong dakong gugma ngadto kay Romel. Romel? Ano na ko'y gusto nga ipaambit ka nimo? Hinaot nga di ka, mabako. Karon na ako gusto ingon sa imo ha. Dugan na ako ning giloom-loom. Apan karon, nauntak na sa na ako nang ipahibalo sa imo ha. Nasugod pa di sa una, dako na kaayo ko og kaibog nimo. Nangandoy ko pag-ayo nga mamahimong kita. Apan akong lantaw, wa man kay kurso na dakan ako. Bisan pa man nga ingan ato, gapadayon ko og higugma kanimo sa tago. Sakto na unta nga may istorya si Romel, apan ako wa na makakaya og nakatog na tungod sa kakubog. Wa na ko kahibaw kung unsa nay sunod sa nahitabo,
kay nakatug ko og pipila ka oras. Ko sigurado kung iya ba kong naibkan. Apan akong nahinumduman nga iyang gigunita ng akong mga kamot. Gunhit nga murami og magnobya og magnobyo. Tungod kay lalom na kaayo ang kagabhion, ming uli na sila apan di gusto ni Lisa nga magpahatod kay Romel bisan hubog na pa kini. Kay basin kuno og pagkakita nila sa iyang amahan, makasabaan pa si Romel. Sa way dugay, adunay ming labay nga jeep ug ming sakay na lang si Lisa pauli sa ilaha. Romel, ayaw na lang ko ihatod. Total, kaya pa man ako. Kay base unyag makita ka ni tatang ug makasabaan pa ka. Total, daghan pa man og jeep ug mag-commute na lang ko papauwi sa bahay. Di, okay ra. Hubog-hubog naman ka. Hatod ko na lang ikaw. Ayaw ra. Kaya pa man ako ni. Ayaw pagkabala ka. Salamat di sa imong panahon. Sigurado ka? Delikado man kay gabi na. Aw, kung maway mong gusto, wa kay mabuhat. Apan, kasakay si Lisa pa uli, wa makampante si Romel, o iyang gisundan ang jeep na gisakyan ni Lisa. Hangtod gyud nga makaabot kini sa ilang panimalay. Sa dihang nakita na ni Romel nga nakanaog na si Lisa sa jeep o nakasud na silang bay, minglakaw na sab siya papauli sa ilaha. Nahimuot pag-ayo si Lisa sa panghitabo kay alang kaniya o sa katuka panghitabo nga din niya makalimtan. Busa, wala kadto na hitabo balik kay tungod ming balik na si Lisa sa syudad aron ipadayon ng iyang pag-eskwela. Nakiyaw na lang si Lisa nga usa ka adlaw adunay nag-text kaniya ug wa siya makaila sa maong numero. Agoy, kinsa man ni nag-text na ako. Kinsa ba ka ni? Wa man nakapunvok sa akong ang iyang numero. Time pa. Akong basahon og akong basahon ang iyang mensahe. Ay, kumusta? Ha? Kinsa man ni? Ay, kumusta? Pwede naman daw mag-meet kung asa ka ga-eskwela. Ha? Kinsa ka ning ga-text na ako? Asa nagikan sa akong numero? Akong pagabalusan og pangutan na ako kung kinsa siya og tuyo alang kanako. Kinsa ni? Unsay tuyo nimo kanako? Wala ko ga-entertain og manguyab na ako ron kay busy ko sa akong pag-eskwela. Sa wa pay minuto nga ming labay, ming reply ang wa mailhing numero. Gusto raman ko makakita nimo. Di ra sa gawas sa kananan at bang sa imong eskwelahan. Kung pwede ka human sa imong klase alas 5. Apan, wa man siya nga kaila, iya ra kining replyan og okay. Wala kadto siyang una-una nga siputon apan samtang gaklase siya, iyang gihuna-huna nga basin si Romel kadto. Apan, wala siya ila kaniya. Migadto ko sa giingon nga lugar bandang alas 5. Akong gisulayan og kinsa baka ang gatext nako. Nakurat ko og nalipay pag-ayo sa akong nasaksihan kay si Romel. Si Romel day tagtong nag-text ka nako. Ay, Romel, ikaw di ay ang ga-text nako? Wajud ko nahibulong kung kinsa kini. Aw, ako ka na. Sorry di ay kung wa ko ka paila-ila, abi na ko og imo na ko na ilhan. Wa na ba kay klase karon? Ako? Wa na ba yun? Last na to kaniha. Nga naman? Ako, unta kang imbitahon nga kung okay ra sa imo manglangtaw kita og sini. Oh, pwede man. Wa naman ko'y klase. Mingsud na mi sa sinihan o sa tunga-tunga sa salida, aluday kamot nga ning kamang padung sa akong pikas abaga.
Ginoo ko, isa may kamot. Oh, imo din ni Romel. Sige, okay ra, ikaw man di ay na. Abi na ko kamot sa lain. Tinuod yun din ni ilang mga istorya nga sa sinihan daghan masilisihan. Apan ayaw pakampanti kay ngit-ngit daghan manguhit. Nagpadayon mi og lantaw sa among sini apan ang kamot ni Romel ming baba na sa akong hawakan. Ug iyan ako ginaduso paingon sa iya. Ginoo ko. Mao na ba kini? Ganihan na pa sa akong abaga karon na naman sa akong hawakan. Asa na sabka ni sunod? Okay ra ka? Ipanog naman ko, oy. Pwede ko makisalo sa imong jacket. Saway pagduha-duha, kipasalo ni Romel sa Liza sa iyang jacket. Iha kining gigakos ug waraming babag si Liza. Apan naganahan kini sa lihok sa uditawo. Ug sa hinay-hinay, gigunitan ni Romel ang aping ni Liza. Ug iya siyang gitutukan. Tutok nga hinay-hinay ming duol na ang iyang mga nawong. Ug sa wapagtugay, gilapat na ni Romel ang iyang basa-basa nga ngabil ngadto kay Liza. Ug didto na niya natilawan ang unang halok sa laki. Nga dugay na niyang gihandom. Tungod sa panghitabo, gatuo ko nga kami na ni Romel. Ug wa na'y pagpanguyab nga mahitabo. Ipabulalas ni Liza nga sukad pa kuno high school, aduna na siya'y lalong nga pagdahig ni Romel. Abi na ako og dito nakutob sa halok. Apan wa na ko damha ang sunod nga litok ni Romel. Nag-I love you siya kanako. Ug wa ko kahibaw sa akong bation. Basta kay ang ako, nagmalibayon ko katong gabi una. Apan, wala pa man ming sukmat si Romel kung ihabag yun kong gihigugma. Bisan pa man sa akong nabati, ang kalipay way sama. Nagdugay ang among komunikasyon pinaagi sa text-text ni Romel. Ug ming-abot kadto og pipila ka buwan. Usa sa damhang nga panghitabo, nawa ang telepono ni Liza. Tungod sa panghitabo, naundang og nawa na sabang ilang komunikasyon ni Romel. So, Ginoo ko, pagkadibala sa tawon, nawa akong telepono. Unsaan ako pag-contact ni Romel? Unsa ka akong angay nga buhaton? Wala ko'y lain kontak nga to kaniya. Tungod ni Anto nga nawa ang cellphone ni Liza, nawa subjud ang ilang komunikasyon ug sobra na tulo ka buwan nahuman na si Liza sa iyang kolehiyo. Usa ka adlaw, sakto na nga palakaway na si Liza sa ilang bahay aron manarbaho sa laing munisipyo sa wadamang higayon. Iyang nakita ang igagaw ni Romel ug iyang gipangayuan kini og numero. Aron adun na siya contact ngadto kay Romel. Uy, di ba mag-agaw mo ni Romel? Oo. Mag-agaw mi nga naman. Pwede ba ko mangayo og numero niya? Kaya wala mag-contact ni Romel, uy. Saway pagduwa-duha, gihatag sab sa igagaw ni Romel ang iyang numero. Tungod sa akong pagkadesidido nga makita balik si Romel, ming text ko siyang igagaw nga gusto ko nako makipagkita kaniya. Og wa man sab ko giisnab sa iyang igagaw og ming reply kanako. Nga mong sugot siya makipagkita kanako. Apan sa iyang boarding house. Ming adto ko sa gihatag nga address og sakto iyahan ako gipaabot sa gawas.
Hi, salamat kay imo kong giatngan. Lisod man sa di ay tuuro ning inyong boarding house. Ganina na ko ga libot-libot. Ay oo, pasensya kayo. Ulagi medyo lisod jud ni sudlonon man gud. Dili dayon sa amo ah. Bisan pa man og medyo nakulbaan ko kung unsa akong pwede mahibaluan, ming padayon ko sa pagkuyog sa iyang igagaw. Dali, dayon, sud sa kwarto. Ako'y kinuo ko, pasudlon ko niya sa kwarto. Unsa ka ang gihunahuna ning tawhana? Apan, ming uyon ra ko sa iyang gisulti. Sa pagsud nako sa kwarto, ning tambad sa ako ang pagkadaghang litrato sa usa ka bata nga nakadikit sa ilang bungbong. Bisan pa man, sawa ko masayod sa iyang igagaw, ming duyog ko sa iya kay ako sab nakita nga dagan sila dito. Ug akong nakita ang akong mga barkada pag high school nga dito di ay namuyo. Mao katong nagkomportable nako ug nawa akong kakulba nga adunay lain mahitabo kanako. Kay tungod lagi kahibaw na sila nga aduna ko'y pagmahal kay Romel. Mao katong ilaha kong gihinay-hinay og storya. BFF, kumusta naman ka, oy? Murag, dugay-dugay na dyan tawa nakita ba? Maulag eh. Pero naman ni mo kaanyag ron tawon, oy. Nalipay, kini pag-ayo nga, nakalampos ka. Salamat kaayo. Okay ramang ko. Wa, nanako damha nga, diri patamag kita ay. Day, kuan ba? Ado na may istorya diha kanimo, apan kung imong masayran, kalma raon tata. Ha? Unsa ka seryoso ba ninyo, oy? Lagi day. Bahin kini kay Romel. Maayo. Kay dugay naman ako na siyang pangita. Day. Nakapaanak man si Romel, day. Ug katong mga litrato nga nasa bongbong, katong mga bata nga litrato, nga imo nakita, mao gato ang iyang anak. Wa ko kahibaw sa akong nahibaluan. Apan usara nga sigurado ko. Nasakitan ko pag-ayo sa nakaplagan ug wa na ko maisip nga maog kadto akong mabukiki sa akong kagustuhan nga makita pag-usab si Romel. Nasakitan ko apan wa na ko gipakita sa akong mga barkada. Kay tungod, kinsa man ko nga masakitan nga ako ra may nahigugma kaniya. Nanamilit na si Lisa nga muuli kay tungod gabi na og mo lakaw pa siya sa pikas munisipyo pa kaugma. Sa iyang pagbaklay, wa niya na malayi nga layo-layo na siyang na baklay. Apan padayon gihapon sa pagtulo ang iyang mga luha. Ming labay ang sa kasimana o gisulong ni Lisa ang iyang mabarkada og nakig-inom siya. Nagpakahubog siya kauban ang iyang mga barkada ug bisan pa man gahuot ang iyang dughan. Padayon gihapon siya sa pag-inom og sabay katawa. Apan sa iyang sud sa dughan, nadugmok pag-ayo sa kasakit. Tungod sa kasobra niya kahubog, wa na siya tuguti sa iyang mga barkada nga muuli pa. Tungod lagi double deck man ang ilang tulganan, dito siya natug sa ubos ug nagdulog kauban si Romel. Sobra niya kamahal si Romel. Gabisan pa man mao na kadto ang nahitabo, wa gihapon nawa ang iyang gugma ngadto sa laki. Matud pa niya, bugo na kong bugo, basta kay nahigugma siya. Pagkabuntag na namilit na siya nga muuli o nagahandom nga mo-text si Romel kaniya.
Apan nagpaabot ra si Lisa sa wa. Hangtod sa din niya makontak balik si Romel kay tungod nagpag-o na kini og numero. Bisan pa man sa mga sakit nga mga panghitabo, nagpadayon gihapon si Lisa sa iyang kinabuhi. Ug ming labay na ang tulo ka tuig, ming balik na siya sa ilang lugar. Akong gitikstingan og pangutana kung unsa na ang bag-ong number ni Romel. Ug wa man ko napakyas ug ano dahil nakahatag siyang numero. Ming text ko niya og ming hangyo nga makikita. Wala man ko napakyas og sa ikaduhang higayon ming uyon si Romel nga makikita kanako. Kay gusto na nako mahuman ang tanan, ako nang gihatag ang tanan ngadto kaniya. Akong pagkaandaman ang akong kaugalingon. Kay basin ni ining higayon na, kay andam na si Romel nga iya akong higugmaon. Apan sa kadtong pagkahigayon nga nakita na nako si Romel, akong nabati nga wa na siya gugma diha kanako. Kay tungo di na kini pareha sa una og wa na siya pagduha-duha. Iyang gipangutana si Romel. Romel, pagasulti ko sa tinuod. Gimahal ba ko nimo? Og nibisan kadyot imo ba kong gisud sa imong kasing-kasing? Apan, wa ming tingog si Romel sa iyang pangutana. Palihog lang, Romel, sulti ko. Bisan ba aduna ka ba'y gitagana para kan ako? Bisan ba sa kagamay? Kahibaw ko nga sobra na ko ka martir og ning-ingon na sila nga nawa na akong dungog tungod sa akong pagpamugo sa usa ka laki nga way kurso nada kanako. Apan ako asiyang gipangutana kung andam ba siyang magpakasal kanako. Romel, tugot ka ba nga magpakasal ang duha? Apan, wa siya magtuo sa mamahimong tubag ni Romel sa iyang pangutana. Di, mag-asawa ako og moabot na ko 30. Sa akong hunahuna, time pa usa. Marog 31 na ko anang panahon na. Ug kung ing-ana manggaling, kay di na gyud pwede. Tungod sa tubag ni Romel, nakaamgo na si Lisa nga kalimtan na lang si Romel. Kay mura siya og giango-ango nga magpaabot sa wa. Labaw pa nga wa na'y paglaom ang iyang gugmang matud kay Romel. Ug mag-concentrate na lang kini sa iyang trabaho. Ug iya nang giabrihan ang iyang kasing-kasing para sa uban. Kay tungod lagi sa iyang kaanyag, ubay-ubay pod ang nagpakita og motibo kaniya og nanahimo niyang nobyo. Sa di madugay, ming-abot na ang iyang Mr. Right. Ug sa way pagduha-duha, nagpakasal si Lisa sa edad niya 26. Ug tuod man, nagmalipayon siya karon sa iyang pagpamuyo kauban ng iyang pamilya. Sa istorya ni Lisa ug Romel atong nasaksihan ug napamatudan nga ang gugma di mamahimong mabulukon kung nag-inusara ra kang nagmahal. Kinahanglan magkasinabot kamo og inyong maipaambit ang inyong mga gugma aron makuptan ang tiunay nga pagmahal. Og sa simpleng pagkaistorya ayaw ipamugos og hatag kung di mo dawat kay masakitan ka lang. Mao ka na ang atong istorya karon, istoryang One-Sided Love. Daghang salamat sa way puwas nga pagpaminaw. Busayaw pagkalimot og like, share, subscribe og mag-comment na mo kung unsa inyong nagustuhan sa ato ang istorya karon. Mao kini si Bukikion TV nga magaingon.
We live to inspire and to aspire. Maraming salamat po at mabuhay po tayong lahat. Hanggang sa susunod, paalam.